Sige na lang, be. Amin na, umulit ba? Pasensya na, Col. Kami manggod malugi. Say, unsa man na sila? Mapugos niyo na sila? Ya, mamugos manggod sila. Bisag way kwarta. Bay, ay mo pamugos, bay. Basig may naikanta mo ba? Ay, namugos ang buko. Sige na, bay, be. Mamugos dyan ka, ha? Mapakay paluhod-luhod, ha? Bus, ano, boss? Sige na mo pamugos. Pagdali mo, okay. Layo pa ba yata itong baktasan? Wow, bahoy. Kami kayo hinog tubig ba? Ay, dira po. Anong naitinda, no? Pantog na rin ang luspad na mo. Ganina. Kukuha ng tindahan na may tag ng tubig, no? Tara. Dali mo. Kaya ako rin mga ayot ito. Sige pa. Yo. May tao ang tindahan. Ang tindahan. Ayo. Friends, may tao ba? Wala. Ayo. May tao ba? Ayo. May tao. Ay, samong ka. Uy, Col, unsa may ato? Ay. Lang. Pwede may mga ayog tubig. Buhaw na kayo kong mga anak ba? Kani haramig binagtas ba? Buhaw mo dyan kayo. Layo pa kayo ito ang mga atuan. Nay ice water dire, Col, pero baligya manggod ni. Sabi ni kapalit ba? May kwarta ba? Pwede, tuwan na lang. Patangon lang na mo. Bisag, tulo lang doon kabukod. May piso lang. Pa, ayaw na lang pugsa pa. Huwag di mo hatag. Kaya pa man. Ay, wow na kay ba? Ay, sige na. Unsaon manani mo, kuya? Baligya man na. Nga, unsaon manani mo? Perti mag-unguhawa. Kwanta ha, kay wam te korta. Uy! Ano mo sipag-away niya? Ano mo sipag-away? Kuya, mataw. Sa mo tita po tanong na ni? Sa mo tanong mo eh? Dapat mo binutan mo. Lang. Sige lang, be. Amin na, umulit kayo ba? Kami kaong gutom ba kayo? Bisag isa na lang kabukod ang tunga-tungaon. Col, pasensya na, Col. Kami manggod malugi. Lang, isag lumay lang go. Gang, Luwi ka sa mga. Sige na ba? Sila ka mo, gang? Maluwi ka sa mga eh. Sino ba? Kapoy na kayo binaktas mo niya. Gutom po yun. Say, unsa man na sila? Magbukos niya sila? Ya, mamugos manggod sila. Bisag way kwarta. Bay, ay mo pamugos, bay. Basig may naikanta mo ba? Ay, Gus. Hangyo, ramon gud ang taba. Kaya anak ba o? Kakuya po ng isa ba? Isag tubig lang gud. Kamay lang kayo diya. Ay lang gud kasuko gud. Sige na, bay, be. Bay. Mamugos dyan ka, ha? Ya, kuya. Si Papa huwag iaway. Tarol, mamugos dyan ka, ha? Nailabaw ko. Napakay maluhod-luhod, ha? Bus! Ano, bus? Sige na mo pamugos! Wala rin si Papa, oh. Ibabaw ang tubig. Mangayo naman tatag tubig. Kuya, ay sige lang. Tabangan ito si Papa, oh. Pa, tara na lang. Tara. Kuya, ninyo kuloy. Gusto manunta kumutabang pero masuko man si kuya. Pasensya na mo, Kul, ha? Oh, kanya kang lagi na inay pang maglakaw. Pati oras mo? Boss! Boss! Noon na bahala si Buwa. Ano, sige ka. Hoy! Yan na. Ngayon may tubig.
tubig ba? Wag yung mitagay, oy. Maayo ang tamig tubig dyan na ba? Tapos, diyaban o lamaw si Papa. Gani dyan na na. Loy kay si Papa, oy. Na, mauri din yung problema, Goy. Ay mo kabala ka, Goy. Palitan ta mo dira. Ulat lang mo. Dyan na, tinood ka dyan na. Pa, magulat na daw ta diri. Dyan na. Salamat kay dyan na ha. Sila dyan akong una-una ba? Kuya po na ba? Layo pa kayo to mong atuan eh. Salamat kay dyan na. Salamat dyan na, ha. Nadi kay kwarta? Aw, na kay Kuloy. Hulat lang mo di ako la. Ay, sige dyan na. Salamat kayo. Nagulat kami diri o sikinan. Kuya, sinsya sa mga sa ha, Rins. Palag na ito'y dala si Jana, no? Para makalakaw na ta dito sa bukid. Layo pa biyak to. Ah, naglain ako lawas, Rins, eh. Ganit pa. Ako jud kay gibubuan mo kong tubig. Nya init sa gani ha. Balita ng pobrita, eh. Daw-daugon na mo lang tag-utahan. Ayo, uyon sa imo gang. Palit ko aning movie o isa ka dito. Wait lang. Goy, kanila jud ang mahatag sa inyo ha. Pasensya na kayo mo. Wala ngud ko'y dala kwarta. Gang, saan na ni mo makaon? Wala gina ni mo gikaon. Ay, kani, ihatag na ko niya tong gibubag tubig. Luoy, manggod kaayo. Isa gamay ra kong kwarta, pero mutabang jud ko. Lah, mura magnakahalata. Unsa man na? Si Papa. Nakuyapan. Dali na na. Oh, bulit eh. Dali na na rin. Bisliton rin eh. Tama la! Tama ka! Naulian ako! Aw, ulian mo lagi. Sakit! Tawag yung silik mo dyan na, oy! Ano, gusto mo lang ba niya? Go, Sylvie. Uy, hawa mo diha. Madaot na ko sa kinan. Halakon, magunan ako. Makasala pa ta dira. Ato sabi! Makalagot, magasgas na po niya ako sa kinan ba?